XFM Health News. Sa kasika sa panglawas, Santhon Vitamin C ang ngayong tumaron sa karon nga panahon. Si katropang Ana May Perez sa report. Giabisuhan sa mga health experts ang publiko nga magbantay sa ilang panglawas tungod sa kasamtangang panahon nga init unya kalit lang muulan nga mahimong hinungdan sa pagdagsa sa naglain-laing sakit. Sumala sa Department of Health, ang kalit nga kausaban sa panahon makapahuyang sa resistensya sa lawas nga mahimong mosangpot sa sipon, ubo, hilanat ug uban pang respiratory infections. Gidugang sa DOH nga ang init nga panahon mosangpot sa dehydration samtang ang kalit nga ulan mahimong magpabugnaw sa lawas nga makahatag og temperature stress ilabi na sa mga bata ug tigulang. Posible usab nga mosaka ang kaso sa dengue tungod sa nagtapok nga tubig human sa ulan nga maoy puy-anan sa mga lamok. Auhag ang publiko nga magpabiling hydrated, magsulob og angay nga sinina ug likayan ang kalit nga pagpabasa sa ulan ilabi na kung gikan sa init. Gikinahanglan usab ang pagpanglimpyo sa palibot aron malikayan ang pagpanaghan sa lamok o pagsiguro sa husto nga pahulay ug pagtumar sa Santhon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health aron mapalig-on ang resistensya sa lawas. Alang sa kahiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita. Santhon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.